Ato magkauban si G-Boy diri sa XFM. G-Boy, welcome sa XFM. Okay ra. Taga-asa si G-Boy? Taga-Kuan ko, taga Boulevard. Sa Bukana. Atchop Boulevard. Yes, sir. Nganong gitawag kag G-Boy? Ganahan lang ko. Di ba tao? Sa real name na ko, Gian. Kuan man, kanang way back dati, nagapaminaw ko hip-hop. Idol na ko si Dikoy. Dikoy. Yes. So, moto, kanang, gianon na lang po na ko ba? Siya, murag kanang inspiration, bitaw kanang, murag kanang mahulog siya o, kung sabay term na, influence ba sa hip-hop? Sa local sa OPM. Wala, ganahan ako siya katong sa album niya nga kuan, katong Joaquin Bordado na Black Catiponero album mo to, murag kanang naano na ko ang iyahang kuan ba. Dito ka nagsugod nga mag-rap ka? Dili pod. Nagsugod ko rap panahon sa kuan o Blacks. Katong perdegana nila na album sa una, murag katong na time mao to siya nga nag-start na ko og listen to hip-hop. Pilay edad mo atong panahon na, G-Boy? Ambot lang, murag na ako sa mga kuan na to, grade 6. Kalimot ko kay nag-last na kong 15 man akong edad. Nadungog lang nimo sa radyo o nadungog nimo sa sa CD pa man to? Dili, dati tape pa to. Tape cartridge, okay. Oo, kanang sa mga pirated sa una ba. Ngana, kato, mao ta kong una nadungog na Tagalog rap o Blacks. Giyon sa nimong na-adapt si mong kaugalingon nga mag-rap ko. Okay, nama pod ko yung silingan dati. Rapper pod. Siya pod ang nagano sa kuwaog kanang rap. Before days sa Blacks ang dungog yun ako na hip-hop sa Tagalog sa is IPK. Itim pero kayo manggi. Mao na sila ang murag kanang ako apong influence po sa Tagalog rap. Tagalog rap. And then moving forward, katong mga Death Threat, mao na sila. Ang imong style pa lang sa una, kung usay tugtog sa Oblax, ginasundog lang nimo? Dili po siya yung sundog. Kanang murag gina paminawan lang antod sa kadugayan, niabot ang mga katong salbakuta, mga ngana. Mao nga time na murag ganang naganahan pud kog sulat og rap. Antod niabot mig first year high school, naka-classmate pud ko kanang ganahan pud og rap. Mao to sa eskwelahan naga-appeal mi mga contest dati sa mga mall. Unsa nga contest? Mga rap-rapan sa una kanang mga barangay ba, mga pista. Original nga composition or ano lang? Original jud mo original. Kanta. So unsang tuiga to siya nga na-remember nimo nga nag-start ka sa pagbuhat og kanta? Nagsugod na jud kog sulat sa una first year high school na gyud mi. Nya makahiramdom pag ko first na mong tawag ni join og contest is February 14 dito sa Mua dapit kanang contest ba sa pista. Dagan kay tong mga hip hop sa una hangtod karon nagyapon sila. Kisi naghatag og influence nimo nga magbuhat kog kanta. Kami dati tapok-tapok katong uso pa ang mga rap-rapan sa una ba. Sa streets jud kanang rap game naka-appeal ka na sa una rap game sa una eskwelahan dayuhon lagi classroom. Ang kalahian sa una sa rap game karon kay walay battle naman battle na ang tawag karon so sa una usay tawag ana sa una rap game unsa magdala kag beatboxer mo kauban nimo beatbox puno laway ang kamot lahi nga school inyong dayuhon dili pod dili sa ano lang pod sa campus ra pod ba dagan kag hip hop sa una mga year 2000 sa City High dati grabe. So mo to year 2000 so hilig na jud ka to. Unsa ang na-remember nimo nga kantang imong gibuhat? Dati katong kuan sa Torre ni Babel na mo sa una. Torre ni Babel. Pila mo kabuk ato? Upat. Nya hindi na ko to malimtan kay sa ABS-CBN may ato nag-perform. Dati dati. Live gid to siya taga Sabado. Mo to siya ang first jud nako nasalang na ni kanang televised gid. So ang inyong gibuhat nga kanta katong una nimong compose, ang topic ato is about kapayapaan man siguro na ngana ba kay ana man ang mga rap sa una druga kapayapaan mga kabataan. Unsa ka kung kumubuhat kag kanta experience nimo kasagaran uban love life kanang about sa ilang kanang gugma-gugma or about unsay style nimo? Conscious rap lang gid siya kanang unsay makita nimo sa palibot bitaw. May ana unsay mga panghitabo na masulat nimo di man pud ta maka-experience anang love sa una kay bata pa man di pa man tuto pero nakabuhat kag love rap sa una. Oo, nakabuhat ko ana sa una. Nakabalo imong asawa nga si kag buhat ana sa una. Oo, kabalo na siya. Kanang love rap kanang para ba to sa usa ka babae nga imong gibuhat? Naay time na yung ana di ko siya ingon na mostly. Mabulabog na giniron. Kanang kuha lang siya, kanang base experience ng mga amigo, base experience nimo. Pero hanga sila corner daw paminawon pero
okay ra man gihapon, at least ma-express nimo imong feeling sa imong pagsulat ba. Sa pagsulat, okay. So, dito, mahilig na jud ka sa pagbuhat og kanta. Okay. Kung magbuhat kag kanta, unsay style nimo kanang mingaw, gusto ka, nay barkada, or gusto mo ikaw ra usa? Sa karon lately sa ako ang nakoy gina-produce na EP. Mag-process ko sa akong music, buntag, buhat kog beat. Kumanon ako na ang Ikaw beat. mismo nagabuhat og beat? Ako. Unsay gamit og Fruity Loops? Oh, Fruity Loops. Katong bago karon, oh. 11. No, Fruity Loops 11. So, Mao na akong process, buhat kog beat sa gahimo nagahunahon na ako kanang melody na akong kuan sa chorus ana, and then pagkagabi buhat kanta nya, pagka next day pagkabuntag record. dili ingon nga kung magbuhat kag kanta nga isa ka gian mana. So, imo sang balik-balikan. Dili pod kay suguhon mo ko sa akong sawa ba. Siguro po na ka. Isa po suguhan po ito kung kanta. dili pod ingon na straight saka laras dili pod. Pero na time ana nga nakabuhat kag kanta nga usa ka Dati katong bata-bata pa, katong single pa ko every Saturday, katong mga friends nako, mga dati na akong kauban. Tapok-tapok sa balay. Makabuhat lagi may kanta, abdan ang Migras 4 kadlawon. si G-Boy, kumusta ka? Solo artist o nakigrupo? Nami grupo. Shoutout din ako akong mga kauban sa Black Sound Brown Style, si Sherwin ug si Defecto, o ba namong members. Pero karon nakay-solo. kanang nagabuhat mi gamuha kanyang-kanya kay dili man pod sa untahay na yung mga gig, di pod may maka-perform na sabay kay busy. So ginahimo na mo karon is buhat mi gamuha ang sariling kanta pod kay para na yung mga invitation kung dili pwede ang grupo, at least isa sa mo ang maka-represent ba. Mag-record ka sa inyo lang balay? Sa inyo Sa balay ra. Ano ra? Mas lamang ba kung ikaw mismo gabuhat sa beat, ikaw mismo ga-record sa imo sarili? Oo, kay wala kay sisihon. Kung di ka ganahan, imo ang sarili ang imong sisi. Oo. Ako katry ko ana mag-record mi. Mingon ang tig-edit, na pressure ko ba eh? Ano tayo nga na, pero ano ra good as a artist kanang chill lang ba? Dili pwede mo kanang naay mag-record sa imo, di pwede mo karakarahon. Ano ba kanang chill lang, mura lang kag nagtambay, dula-dula lang, murag ano lang ba? Nagadawat po kag kunay mag-record na tagagawas, mag-record sa imo ha. Ana ra. Nagabaligya po kag beat nimo. Oh, napod ko yung mga beat dito sa balay, pwede ra pod sila moadto dito, mamili sila silang gusto niya. Kung na sila ipakopya, pwede ra sad. Yun. So, para si mo, unsa ka importante ang rap? Sa kuha, mao ni siya ang ako ang kuha ni. Kaning sabay tama nga explanation, kaning outlet bitaw nimo. Kanang stress ka ba? Mao na akong me time. Kanang wala ko'y makulingaw, kanang ma-board ko sa balay, kanang ako ra isa ba. Niabot pas punto nga, undang nga sa kugrapan ni kay murag na may time nga patong panahon sa pandemya ni Mingo, di ba? Oo. Nabay time ana nga murag nag-stop na ka. Dili man siya ingon na stop. Wala lang siguro ko sa kuan, wala lang ko sa scene sa kanang naga-perform, pero naagyapon ko. Naagyapon sila kanang musuroy sa balay, kanang mag-record. Wala lang ko sa dili ko nimo makitan sa event, pero nagapaminaw ko, nagakabalo ko kung sa bag-o, sa karaan. Ingon sila nga, nayuban undang, pero nagyoy uban na lami ay balik ko grab oy. Mato pag kuan, pagka pagumandog college, trabaho, nawala sa rap, pagka kadugayan magpangita man gid kay. Pangitaon gid mo ang rap. Kung kay makadungog man ka halos sa radyo, sa social media, madungog man nimo ang rap. Nya kabalo pag ka unsaon. Napod kay experience, murag nana siguro sa dugo siguro ba. Isang rap artist, uyon ba, pabor ba, ni suporta ba imong asawa? Bayin ani imong talent nimo? Kaluoy sa Ginoo no, kanang supportive po siya. Kanang naay mga gig, kana basta muli lang jud sayo. Basta muli. Ngano nakatry na ka nga wa ka ni ulig sayo? Dili pod permanente. Kanang nalay time good. Oo. Mao magod kay kasagaran magod nga dili sila uyon kay ay na kay dagang kay chicks dito basig kakita kag chicks dito. O sa ano mo pagtubag nga nana nga Kabalo man siya. kabalo siya nga Oo. dagang kag chicks. Oh. Dili joke lang. Dili kanang maghanap gud tarong. Nya wala poy kanang kuan, wala ginatago ba. Kay ikaw as a performer or artist kung naga-perform ka, naman gyud na yung mga ana, di man gyud na siya malikayan. Kuma naman tanas sa una atong litaw pa. So lahan na pod na. Unsay kalahian sa imong music sa kaniadto ug karon? Lahi man may good kay sa Black Sound na grupo kanang Black Sound Brown Style, may kanang boom bap man gud among dating old school ba. So lahi mix style no, kato si kauban na mo isa sa Ilbred, ang yahang stylist na pagka old school ang dating nya. Kung kauban na mo isa si Defecto, pina foreign ang dating, pina trap nya. Ako ba kanang ang ako ang style magud bisag asa ko mabutang kanang ako sa old school na boom bap, pwede ko mag-trap, pwede ko mag melodic.
karon nagabuhat ko AP, mahulog siya kanang lahi-lahi na ko siya nga style bitaw. Parehas katong kaganina, sayaw, medyo melodic type. Kaning style, lahi ini yung style. Paminawon ninyo ni kanang lahi po siya nga klase nga G-boy yung madungog diri. Sa beat, unsay mo kanang mauna daan ang beat o bago ang lyrics? O lyrics muna bago beat? Mauna ang beat, tapos while doing the beat, naghahuna-huna nakuog ka ng unsay mga lyrics or unsay gwapo nga melody na gamiton for para sa hook. Asa pwede nga madunggan o makita ang mga uban pang mga kanta ni G-boy? Check lang ninyo ang sa personal na ko Facebook, sa YouTube Gian Ipundulan. Naka-public pwede nila makita. Pwede rin na makita. Nga na po sa YouTube katong mga bago na ko nga track. Search lang ninyo G-boy. G-boy, ang spelling sa G-boy? G-B-O-Y. G-B-O-Y. So, wala ni dash diretso lang. G-B-O-Y. So makita niyo dito ang mga uban pang mga mga gibuhat nga kanta ni G-boy, mga katropa. Syempre, asa ka pwede nga makontak kung halimbawa nga na mag-invite si mo nga mag-perform sa ilang lugar? Direct lang mo chat sa kuha sa mga nakaila or sa kanang mga nakadungog bago nga interesado. I-chat lang ko ni sa akong page, sa akong Facebook page, Gian Ipundulan. Sabot tagod-tagod. Kung gusto mo mag-records or beat, welcome kayo mo sa balay. Okay, sige. So, nakay mga upcoming nga event? Naadi ay tama sa birthday bash ni J. Paul sa May 10. Maka-perform ta dira, makita-kita ta din ha. O maura po ito noon niya. Shoutout po na ako ang brand, Mad Bulls Clothing. Actually, hilig ko, isa sa ako ang hobby is bully game. Sa bully ba? American bully. Ako'y nahilig ko sa breed. Naga-breed ko American bully, exotic bully. So mo to nga na ko siya nga brand no, na ko siya sa hip hop ba nga. Gi-incorporate na ko siya sa hip hop nga. Pwede ra po di ay. So ikaw ang owner aning Mad Bulls Clothing, okay? Yes sir. T-shirt sa pansay-naan ani? Karon t-shirt pa lang. T-shirt. Nya. Kuan pa ko og sando jersey. Okay, sige. Asa mapalit ting? I-check ninyo no ang page Mad Bulls Clothing, daghan tag-available na design. Og kani i-check ninyo ni kaning bago na kong shirt, second year shirt sa Mad Bulls Clothing. Og mapalit niyo siya sa Local Kings, diri sa may Matina, unahan sa Matina Crossing. Kung mag-order sila, asa sila pwede mo contact? Directly sila sa Facebook account mo? Direct sila sa Facebook account sa Mad Bulls. Ako mo reply na, ako ang mo deliver. Nag-layout ani ikaw ra gyapon mismo Ako tanan. Wow. One man team. Congrats and nga kung nakay bagong ganta, nakay bagong balik ka diri sa XFM ha? Sure, sige. Or nay mga upcoming event mo. Atong isa na ako kakauban, Black Sound Brown Style na po damong dalon diri sunod. Sige, kayon. Excited ko na. Tanga na to na pohon. Mga tropa na to no, diha. Shout out mo. Black Sound Brown Style, Alaskador, DTG Davao. Amping mo diha tanan kita tapuhon. Shout out sa akong asawa ug anak nga naadili karon. Family day man daw, so uban po sila. Ayan, salamat. Much love and respect kay sa imo G-boy and sa team. Maraming salamat. Tangin na lang ninyo ang ako ang EP pagawas this year. Surprise sa ato tanan karon. Ang nadungog ninyo karon diri sa station mo lang sana akong ipadungog sa tanan. Daghan patag madunggan pohon mga gibot nga kanta ni G-boy sa YouTube. So search lang ninyo ang G-boy, G-B-O-Y. Yes sir. Maraming salamat G-boy. Isang malaking karangalan nga nakakadiri sa XFM. Thank you so much for having me here.